Hello mga kamags, this is Indians TV, proud Bisaya. Welcome back. Karon, uyaw kaya itong pagariatan nun kay murag diri na punta sa rap, saan siya ka-rap balik. Ini nga kanta, di kanta ni Werden bali sa music video. Werdan ang pangalan ani nga bata ni siya. Ang title sa kanta ni mao ang Nabuang sa Gadget. Oo, Nabuang sa Gadget. Nindot sab kayo, makatawa ka ba? Ini nga kanta angay gid sa mga batanon. O mga batanon niya tan-aw mo ani kay I'm sure pero ganahan mo, pag ganahan mo maigo pagig mo. Sige tan-aw mo ani. Karon ato na siyang pagasugdan pero sa mga bag-o diha kini kay reaction video ning ato pag-expect mo nga atong putol-putulon para mutuman ta sa rules sa rules and regulation ni YouTube nga atong putol-putulon para dili ta ma-copyright. Okay? Sige, expect na lang mo gid ana kay mao gani atong pagabuhaton. Kalisod man kay nga ato rang kuhaon ng video so atong i-upload diretso. Di man na nato hatagi og kan mag-copyright ana o wahi-bawi pa kan pa ta ma-reuse content para balita. Di ba? Sige. Ato nang pagasugdan. Wa naman tayo laing gihawat. Busa. Mag-intro na ta. Okay. Magsugod na ta. Himos po do. Huyaw kay nga bata. Sa'yo sa kabuntagon, wapa ka panghimuta ang unang pangitaon. Dayon na silpon, wapa gani kahipo sa higdaanan. Ug wapa nakahilamos, nagsige na og selfie. Grabe ka dindot kay dindot yung kanta. Himos kang bata. Himos kang ni si Werdan. Ang title ni Nabuang sa Gadget. Grabe ka dito no. Tanawa music video balinin nila. Music video. Turod tanawa ninyo ang bata. Ang ilang kuan kining babae mao'y pagbata hawi din sa cellphone. Grabe. Mao gina karon. Mao gina yung mga kuan sa mga bata noon. Mga bata na to karon, di ba? Silpi pastilan, sa'yo pa nagsipi-sipi og nagtinapulan. Di man gani kasilhig sa ilang tugkaran. Mao gyud. Pinuutan kung mabunalan. Ang uban sa'yo pa kaayo sa kompyuteran. Naapay agi sa laway nga wala matapuhan. Kompleto og atindan sa internetan. Bisan katugon pa og naong keyboard nga gigunitan. Ambot. Grabe. Nagibito. Ang naong sa mga bata karon, tuagad sa kompyuteran yun. Di ba? Grabe. Kuyaw kayo mga wapo kay lyrics ani nga kanta habon. Grabe. Nindot po kayo nga. Kuan nila ba? Rap o nindot kayo? Padayon ta. Pero anak kasagaran, sa'yo pa manilihin siya sa ginikanan. Bagay ko kainte kay nako'y ipaprint. Iyang pasumangil na siya assignment. Andangin na nasamtang sa'yo pa nabuo. Sa'yo na ka. Mao gina. Mangayo ko og 20 kay nako ipaprint. Adto pa print gid dito sa kompyuteran bitaw. Amang tumagi na magpa-print sa kompyuteran pero tuwa rin to gaduwa ra. Naka sa gadget, bisan kabalo na ka na nagpait. Magpapalit og bagong cellphone, way budget. Oy, tarong og eskwela. Pagtarong og eskwela. May pa. Maabta na og hapon, wapa kaligo. Nani mahura og adlaw, mura na og kungo. Mahadlok man og tubig, perti ka kandinon. Maunay resulta kay naadik sa cellphone. Buntag, uto hapon.
Grabe. Kung sugoon Email? naganog pa sumangil kay basin marang taon dili magpatandog gisugo og suriso gipalit kay hotdog tanawat. Grabe kay lyrics ka po kayo. Grabe ka mga batanon niya. Mo ni ang kanta para sa inyo. Grabe. Mao igogin mo ani gyud. Grabe ka igo kay ninyo ani kanta ha. Mismo bata mo nang kanta. Kini si Werdan. Kanta ani. Rana imo kalaki di na makabantay nakatamak nagtae kay dili na mabuy-an ang iyang sipi kay bisan naglakaw perte ka bisi mao na undangi di maginalawgaw pwede man magsilpon di lang tibuok adlaw Oh. kay sa ulahi ikaw ra ang madaot ayo ka suko kay mosamot ka og kamaon dangin na nasamtang sa At grabe. Grabe parang. Grabe tungkol sa cellphone, grabe ka busy ba? Bisa maglakaw. Ang ito nakatunog ng tae ko, no? Grabe ang kanta, gwapo kay lyrics. Ayo pa na buong nakasagadget bisan kabalo na ka na nagpait magpapalit ng bagong cellphone way budget hoy Okay. tarong og eskwela Okay. pagtarong og eskwela May pa. May pa. undangin na nasamtang sayo pa na buong nakasagadget bisan kabalo na ka na nagpait magpapalit og bagong cellphone way budget hoy Okay. tarong og eskwela May pa. May pa. pagtarong og eskwela Okay. Be, yung sa mga nakakita ni, kung nakahibalo mo ani niya nga bata, taga diini sila. Oo, taga diini siya. Inindot kayo, bali, ang kini siya nga bata, apil ni siya bali sa grupo nga, sa tong nga grupo nila. Basta nakalimot ko, basta ikuan lang ninyo, ako ibatang ang link ani sa description. Nindot kayo, pure gid nga Bisaya kayo nga pagkarap. Nindot kayo mga lyrics diha. Igo gid ang mga bata ani, kamo mga bata ha. Okay, grabe ka bibo kay kanta. Di ba? Ang kining nga bata nakakanta nga ambot tumawa paghihapon kay buhato na ni sa iyang kanta nga mag-email duwa sa cellphone pag mata hawi din sa cellphone, di ba? Grabe katawanan kay kanta. Ini i-comment ninyo kung kinsa ni nga bata taga diin siya. Oh. Then ikuan ninyo kung kanang bali nadab kanang dugay na ba ni sila kay ako naman nantanawan naman po din ako ni labay ra po sa akong YouTube bali nga wall bali ako ra po nakuan gitanaw na ko nindot gihapon. Oo, grabe makakuan kita ani sa mga kabatan-onan karon nga wagi grabe na tapulan na tungod sa cellphone. Oo, tungod sa cellphone di na mo kuan grabe nakabugnutin kayo kanang grabe grabe ka sa puto na kayo tungod sa cellphone ba. Ani o sa ning kanta para ni sa ilah mga batanon. Oo, grabe magaanak ta ba nga himuan gi istorya himuan gi kanta gid sa mga ano. Okay niyo bilin po ko kung bata kay grabe po maayo po kayo mo timing sa pagrapot. Nindot kayo nindot. Di ba? O i-comment niyo sa comment section sa inyong ikasultian sa atong video. Oh. So wala pa nakasubscribe diha. Sa mga bag-o diha. Subscribe na mo. Hit ang notification bell para updated ka sa mga video na susama ingon ani sa sunod. Okay? I-like na lang pud kay para ubang mga tao nga wala pa makita ani i-recommenda ni YouTube. Okay? Sige. Hangtod sa sunod, ini si Indians TV. Proud Bisaya.